Gani hilig ka itagyaba-yaba. Hilig ka itagyaba-yaba. Di ta kapaabot, di ta kapugong. Di ta ka pugong sa atong kaugalingon, sa atong baba, magkapasakit bata. Di ta kapugong, di na to paabuton og pasang lugar ha. Pahimutang na to. Basta kay atuab, naglagot tab. Maayo kaayong isumbag, maayo kaayong lagot gid kita. Di kita kapaabot nga atong i-approach ang tao nga nasayop sa maayong paagi nga dili siya masakitan. Bisan ako dili ko magpakalimpyo ini na ay panahon nga di kita makapugong nga mga kita grasya sa pagpugong sa kaugalingon. Aba mo mga igsoon. Kana bitaw ayo na tong ngisi-ngisi sa katilingban pero wa na ditay ulo nga galakaw. Nako ba kay na siyang grasya kung nakaya nimo ang pagpaubos ang kalig-on. Kay ug di kalig-on ana yan ay mo approach nimo ha mao ba? Mo iyang istorya. Wag ko na sayon mo din iyang istorya. Nabitaw ko ini na experience gid ana. Ayan siya. Dili pa na ko nimo ma'am no. Okay ra nimo maglakaw kang may ulo. Kung anong di man ako okay. Kawalan ba na nako? Naamang gid ko'y ulo, literal lang ba? Na kay ulo, na kay tiil, di man kawalan nimo ang mga panghilabot sa uban, ang pagbutang-butang sa uban. Kung naa siya problema nimo, di niya impunteriya nimo, kanang kamurag yung duha makabalo ba? Grasya man na nga. Ligon kay igsoon. Kay it takes courage man gyud kay ang uban ana. Pabarangay dayon, makigaway dayon. Tubagay mo sa chat, ay mabutay mo sa Facebook nga mo ida ko kayong problema so mo bitaw na nga karong panahon na di naman ta wala na may value na to ng pagpakig istorya, pagpakig hinabi nga face to face ang pagkumpronta kay ngano daghan naman kay Panginoon na nga base unsa na kay yang istorya ako sad-an ko approach ko niya ano approach man ko niya no ang atong garbo usasad na nga ato ang kuan atong i-fight dili ta mo kay gisubraan ta kana murag nalabuan ta sa kahilas ba man dili ta mo approach kay nalabuan ta kahilas sa hilas kay na siya dili ka mo approach kay mahadlo ka malabuan kasi ang kahilas pero kabalo mo igsoon wala dili matandog sa nga kasing-kasing igsoon sa malumo ng mga pulong are those honey daw kuno kanang mga sweet words are those honey to our lips, to our hearts. Pero katong kusog ay tang mapasakit sa atong isikataw, kusog ay tang yaba-yaba, di ta kapaabot sa dagang kaing tao. Ato da yung kanang pagpruntahon sa lugar nga di sakto. Sus, matod pa nila may patay gi, tikbas ana may patay gi, luba ana. Kay ang mga pulong nasait pang mulagbas ang buko-buko nga espada. Tamis pa. Mas maayo pa ang mga tamis na pulong. Ang mahinahon nga pulong. Ang mga uban di man gid makapugong. Una gitso na dahil tulpo nga wanyang nahunaan nga makaulaw sa tibok niya angkan. Ya ang kanay rabang kaguol palagot igsoon timan di gina mo last ya magpanglingo na lang ka sabi na go wala na kamo sang uy labi na gid igsoon wala na gid kay ayo abang na kay gipamati sa lawas didto na ka magmaangay sa imuhang kaugalingon didto na nga panahon nga sakito na nimo ang imuhang kaugalingon magmangaya na nimo hinaot ta dili ka ganyan